Tawgalan ko ninyo og Dudong, 28 anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga Panabo City, Davao del Norte. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa lawas. Nga wa gyud ko makasabot, kay sige na lang ko nga maglipong-lipong. Nagpadoktor na ko, apan wa magyapoy alibyo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang 23 anyos pa ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Alas 3 na gid kadlawon. Sakto na ro nga igikan pa dong sa trabaho. Dong, uy, mugikan ka na ba? O ma, ato na ko kay alas 3 na. Pastilan yun ang trabaho ni Mos Agriculture. Uy, pagkasayo ba ni mong mugikan in town? Tunog pa kaayo kay kaadlawon pa man. Layo-layo ba ya ma? Mga kinahanglan gid nga musayo. Nala, sige, pag ayo-ayo ha. Di magpakusog og padagan na ng imong motor. Hinay lang. O ma, sige ma, ari na ko. Katugnaw sa hangin nga musugat na ako samtang nagsakay ko ng motor. Nanghurog na ko sa katugnaw. Layo para bagid ang akong trabaho, anda. Antuson lang nila ako. Si Choy ka? Tuan na ba ka sa trabahoan? Tugnaw mo lang. Nagfag masagani sa akong yagian ganina. Lagi, Choy sa? Tugnawa lagi. Bisan og nag-jacket ko, muto pala maghapon katugnaw. Time para good. Unya ban. Asa man taman udtuan ni ron? Aw, asa pa di sa atong paboritong kananan. Lami kay rong adobong manok o baboy dito ron. Unya, parisan dahil soft drinks. Ha! Makapanakla kita. Sus, goto na jud ka, Choy. May aging adobo din uy. Lagtob ka. Gusto kang sabaw? Yan ang init ba aron mainitan ka? Diba ti magkatugnaw ganina? Ay, soft drinks lang eh. Ha? Soft drinks ang imong isabaw. Gago. Pareha sa ng soft drinks og sabaw. Pantula kung madunlan ta. Day, ang amo niyang soft drinks dire, day. Kay mato. Di baya na maayong magsikig soft drinks dong ha. Bugnaw pa kang mugikan sa buntag. Unya, inom pa hinuon ka og bugnaw nga soft drinks sa inyong trabahoan. Unya, kaon pa gid kag mantikaon. Nasamot. Unsay samot ma? Kuyaw kayo na ba? Ang mantika gikan sa mantikaon nga imong gikaon, mugahi na sa sod sa imong tiyan kung imna na ni bugnaw nga soft drinks. Di ka mahilisan, ana. Unsa ma? Kini laging bata-bata pa ta. Di pa kita mutuo sa sulti sa mga katigwangan. Ang unsa may lami, mo ganay atong kanon. Kay pagkalami na lang yun nga buinom og soft drinks, human mo kaon ug tikaon. Wala to'y sige ginako nga kaunon sa tabahoan. Hangtod nga milabay ang mga katuigan. Naasayon mi sa akong amigo nga si Choy sa Kapatagan, Digos City, nga dapit na sa Mount Apo. Misamot kabugnaw ang maong lugar. Unya, naumsam ng lugar ha, Choy, bisan og tong dako. Taas ang adlaw, tugnaw ra magyapon kay dinhi. Gabihan ning napitaw Mao jud ko ni ang klima dinhi, Choy. Mura ko bagyo. Nya. Asa man tayo ni mga oro pamahaw? Nga ako rin laming balbakuhan dinhi. Lamias tong kaon, uy. Kapanugab kita kahat. Human mo ng usapteng, Choy. Lami ito lang ilang balbakwan din, no? Ani na unya ta pero may magkananan dinhi, Choy. Niya na gid mi sa among boarding house ni Choy. Makapahuway na gid mi. Oh.
Di man deron akong cellphone di eh. Choy! Imo ron? Tubaga! Ah. Hello? Agilis ako aron nga magkapahuay na ko. Unsa? Choy? Unsa na tabo? Joy, payo gani kini sugod sa sirgari sa atong papananghid niya. Nga kuyog kang mauliro nako. Ang angog pasagdante ka nga mag-drive sa iyong motor nga napagkas kaguol kay i-admit sa ospital ang iyong mama. Paunsa pa lang kasdan? Hey, pagdawa sa diri oy. Bugnaw kay hangin nga muhapak sa kong lawas choy. Mura man og muot ang akong dughan sa pugnaw. Ha? Pag sure ba? Uli kong drive eh. Unong sa tadyabi kay hapit sa tindahan kay magdisyon ako sa pagginawa. Amsa? Naningkamot bayagid unta ako nga antuso ng akong gibati aron nga mahatod nako ang akong amigo kay i-admit lagi ang iyang mama sa ospital. Pero ang nahitabo, gi-admit sab ko sa akong amigo sa ospital kay nakuyapan man ko sa tindahan. Bisan ila pa ko nga gitabang og gipainom og init tubig og gihaplasan. Nanggahi hinuon ko og miungot ang akong baba. Og ang finding sa doktor kay heartburn. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, hilig ko nga mukaon og mga mantikaon sama sa pinirito nga manok, adobong baboy ug uban pa. Dili ba day maayo nga parisan ni ubog ng soft drinks para pahili sa gikaon? Ikaduhang pangutana, sa pagkaatake nako samtang nagdrive ko sa akong motor, tungod pa to sa akong gipangkaon nga mantikaon? Miungot ang akong baabaad to. O tungod ra ba to sa katugnaw? Ikatulo pangutana, di ka daw mi ato nga mikaon og balbakuha? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kung mabugnawan. Tinuod ba? Mao nga giatake ko. Ikaapat nga pangutana. Wa ka nga gipanuhutan lang ko adto kay tugnaw ang hangin nga musugat nako samtang nag-drive ko sa motor. Angay ka ko nga magpamasahe o magpahilot. Ikalimang pangutana. Diyang gi-admit ko sa akong amigo, ang finding sa doktor kay heartburn man. May mga tambal nga grisita ang doktor. Apan, wa man gyapon ko maayo. Malipong mangyapon ko hangtod karon. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dodong. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Aniran sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di karon tuso. Si Rini Pilaton ug si Uben Esquadra sa barangay Saragusa, Sitio Dumag, Matalom, Leyte. No, Leyte. Mga taga-Inupakan, musta naman si Joy, si Joy Roble, Tony Kudira di Dasi, o mga Roble family, o mga taga Balili, Pilar Buhol, Tixi Claire Baay, taga Ginhulngan, no, mga kailan ni Sir si Abet Medjer Blanco o si Jaime Siropel diya sa Ginghulngan City. Okay? So kinang uban sunod na lang pod. Okay? So ang problema ni Dodong kay sa to murag panuhot, heartburn, mao na siya no ato lang ning hinahinayon og tubag no. Unang pangutana ni Dodong, hilig kog mukaon og mga mantikaon sama sa pritong manok o adobong baboy. Dili ba day mayo nga parisan ni ug bugnang soft drinks para pahilis sa gikaon or gigutom minong kodong ng imong pangutana da. Lami ba kay piniritong manok ug pwede ra gud pero ayaw labog palabi pod nga tambok na lang gyud gayo. Gamay lang sakto lang no kay maorbay na atong kasagaran pong madali-dali nga sudlaaning manok ug baboy no. Ug medyo gutom kayo, ayaw pod pag grabe po pagkaon nga left and right lang po na hungit no. You chew your food properly para mga di po magisod ang atong tinai pag digest sa mga pagkaon nga atong gikaon. Kay basig magka problema ka og dili sa madali mahilis no.
So, okay naman ang muinom sa kag soft drinks pero in moderation lang, no? Sakto-sakto lang. Kaduhang pangutana, sa pagka-atake nako samtang nag-drive ko sa akong motor, tungod ba to sa akong ipangkaon nga mga matikaon? Ning ungot ang akong baaba ato tungod sa to sa katugnaw. Well, these are mga possibilities nga may mahitabo pero hinaot nga nag-check ka sa imong blood pressure. As we all know, ang atong normal blood pressure is 120/80. Unya kinahanglan nga ang atong body temperature dili mo lapas sa 37 kay mo febrile na ka or moubos sa 35 mag-hypothermia na ka. So mao na ang atong bantayanan. Sakto lang ang body temperature para sa dili mo malfunction ang atong mga vital organs sa atong lawas, no? Sunod nga concern, gikan ra ba ni adtong nagkaon og balbakuha? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kon mabugnawan. Tungod ba maong giatake ko? Mo nang advice nga kung kaon kag ngayon aning mga pagkaon na mas maayo lukewarm water ang kanon. O rari kanon ang imnon. Kay kung bugnaw dili siya advisable mo ra gipanis nimo ang imong gastrointestinal tract, lukewarm water, mga masakto-sakto sad nga tuon nimo, di po kay init pug kayo para nga mahilis ra tong gikaon nimo og dali rather than cold ang imong imnon. Sumo na ako ka istorya. Sunod nga pangutana, wala kaha ni gipanuhot lang kuadto kay tugnaw ang hangin sa musugat nako samtang nag-drive ko sa motor. Angay kaha kong magpamasahe o magpahilot o kaya ginang masahe og pahilot, no? Gani karon gikan ko nagpahilot, no? Depende po sa mohilot kung kuan ba kanang expert ba, no? So kining panuhot ara po ni mga panuhot, no? Meaning nag-build up ang gas sa imong gastrointestinal tract, mo nang magka-develop kag abdominal problem, no? Mamugnaw ang imong tudlo, ang imong mga kuan sa tiil. Unya murag matrap mga hangin diha sa imong tiyan mo nang kwan. Ang solusyon ngani is no kuan ka, mo kaon gani ka smaller lang nga kwan, dili kid dinaghan nya gamay lang nga air ang bali dili ka mo istorya samtang nagkaon ka. Exercise a little, mo kuan kag kanang mga pagkaon nga dali mahilis, no? Avoid talking while eating. Ayaw man sige kag tabi nga antap nagkaon kay or drinking kay di maayo. Nya lingkod ka kumukaon nya you tulon, you chew your food slowly. Don't drink beverages by using straw. Ayaw pag straw kung inom kag mga soft drinks. Dito wala ginunggo gikan sa baso. Mga so kining gitawag na tog na mga panuhot diha gikan mo gini waray-waray nga term ngo suhot, meaning ikabuhi or heartburn. So mao na ang ako ka istorya, no? Sunod nga pangutana, dihang gi-admit ko sa akong amigo dadto nung finding sa doktor is heartburn. Heartburn. May mga tambal nga magisita ang doktor, apan wala man gihapon ko mamaayo. Malipong man gihapon ko hangtod ron. Unsa may akong buhaton? It will take time before ka mamaayo, no? Katong mga gisita tambal sa doktor nimo, epektibo to, pero akong balikon, don't expect that everything will be okay the following morning. It will take time. So, continue lang ato. Kung may heartburn ka ng problema, ayaw pag-inom og proton pump inhibitor nga like omeprazole. Kay lahi man to. Ang imong imnon, kining recommend ko Gaviscon syrup. Kung balikon, Gaviscon syrup. Pwede rin na. Naara na niya, baligya da sa inyo. Ano makasasibo. So, pwede rin gini. Okay? So, hinaot kasabot ka sa speaker ni mo Dudong, din sa Sugbo. Kung nga to sa libuan, millions ng laminaw sa programa, kini nga kong suliran. Once again, ako Dr. Rene Obra with Atty. Len Bathan. Thank you very much. Makanunayon yung pagpaminaw sa mong radio program tapos katag rating din sa atong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakareman. Daghang salamat o maayong adlaw. Moshi Moshi, Shiki Yaki. Mayong adlaw na usab ka nato. And ayan guys, handungan ninyo ang kini akong suluran, no? Kaagi ni Dodong. So kapangalan nako guys. Heartburn. Yes.
Maong yang sakit guys, no? Ug usa pala sa sintomas sa heartburn guys, no, ang maglisod og ginhawa og to the point, no, nga nakuyapan jud siya guys. Manglaba ko guys. Uy, ay nako. Labi ni kabisi guys. Og ato na sayra, no, nga Gaviscon pala ang tambal sa heartburn. Gaviscon nakadungog ko ana guys, advertise sa radyo o sa TV, no. Gaviscon, yes, tinuod siya. Pero I don't think, no, kung mapalit ba na siya guys over the counter. Basig need pa ni resita. Sulti sa mga katiguangan. Paano sa may lami, mo gina itong kanon. Kay pagkalami, diyan i-admit ko sa kong amigo, ang finding sa doktor kay Ay, mamura ba? Wala na tayo pagla... Paminaw na to balik guys, no. Ang bulawanong tambag ni Dr. ni Uber. Kay manglabas ako guys. Manglaba mo na ako kay duty ko ugma. Mauna ang atong batayanan. Sakto lang ang body temperature para sa dili mo malfunction ang atong mga vital organ sa atong lawas, no? Sunod nga concern, gikan ra ba ni atong nagtaon balbakuha? Ingod sa atong amigo nga musibo kuno ang baka kung nawan. Sunod ba maong atake ko? Mo nang di advice nga kung kaon kag minganin mo pagkaon na mas maayo yung warm water ang tanon. O rin atong inon kay kung bugnaw dili siya advisable mo rin ipanis imong gastrointestinal tract, lukewarm water. Sakto nga tuon nimo kay ini kayo. Para nga ma-dilis na itong ikaon nimo o dali rather than cold non. Ano ako ika istorya. Sunod nga pangalana, wala ka ni ipanuhot ng pagto kay tunaw ang hangin sa sugar na ko sample ng drive ko sa motor. Ang may kahapong magmasahe o magpahilot o kaya din ng masahe o pahilot, no? Ganun karon kita ko ng pahilot, no? Hindi ko sa mahilot yung one back kanang expert pa, no? So, kining panuhot, kining mga panuhot, no? Meaning nag-build up ang gas dahil sa mga intestinal tract o nang magka-develop ang abdominal problem, no? Mugnaw ang uglo, iil, niya, o matrap mga hangin kaya sa imong tiyan. Ang solusyon niya ni is mo paan ka, mo kaon gani ka, smaller lang nga kuan, dili naghan nga gamay lang nga air. Bali dili ka istorya sa nagkaon ka, exercise a little, mo kuan ka kanang mga pagkaon nga dali mailis, no? Avoid cooking while eating. Ayaw man kulit ang tabi na atok ng kaon kay or drinking kay di maayo. Lingkod ka kumukaon, you follow, you chew your food slowly. Don't drink beverages by using straw. Ayaw pag-straw kung inom ka mga soft drinks. Dito wala ginunggo sa baso. Mga so kaning itaw na itong mga panuot niya, di kami gini waray-waray nga term mo suhot, meaning kabuhi or heartburn. Ang ako ka istorya, no? Sunod nga pangutana, dihang admit ko sa akong amigo that was yung finding sa doktor is heartburn. Heartburn. May mga tambal na mag-isita ang mga doktor. Ako wala mang gihapon kung maayo. Wali pong manggihapon ko hanggang road. Kung may akong buhaton, it will take time before ka mamayo, no? At ang mga bisita tambal sa doktor nimo, itibo to, pero akong baligo, don't expect that everything will be okay the following morning. It will take time. So, continue lang ito. Kung may heartburn ka ng problema, ayaw pag-inom o photon pump inhibitor like omeprazole, ay lahi mo ito. Ang imong imnon, kining-recommend ko Gaviscon syrup. Kung balikon, Gaviscon syrup. Aron na niya, baligya sa inyo. Aron ka sa Cebu. So, pwede rin gini. Okay? So, inaot, nakasabot ka sa hospital ni mo Nudong, yung
libo kung ato sa libuan millions na minaw itong programa kini nga akong suliran. Once again ako Dr. Rene Obra with Atty. Bathan. Thank you very much. Makanunayon yung paminaw sa mga radio program kasi yung rating din sa itong program. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide na takariman. Daghang salamat o maayo. So mao na to guys, no, duga na to ang bulawan ng tambang ni Dr. ni Uba. Og ahyo po no nga naghatag to no og kaninawan ni Dodong. Daghang kita nakatunan guys no nga mga daghang kita nakatunan guys karong adlaw. Og dili maayo kuno guys no nga mo inom ta inaagi pag straw. Sagay explanation ana guys no. Siguro tungod guro no kay ang straw adunay mga chemical. O murag mao gina sa akong pagsabot guys. Kung mo inom tag paniagi sa straw mga chemical nga namilit. Mainom po natog balik guro no. Ana guro siya guys. Manong wala gi-recommend no ni doktor nga mo inom ta pinaagi sa straw. Maura pod guro, simra pod guro na no kanang mainom ta simra pod guro na guys sa baso no nga disposable kay ang baso nga disposable kuan baya na natubay ni chemical. Sumayo gid ay no nga ibaso na lang siya nga bildo para hinlo siya. Wa sa mani nakoy nakitaan diri guys ba. Nagsugbag bangos. Pero ang gigamit puro baygong katon. Nako. Delikado. So man to guys. Itong pamation unya guys no, ang handumanan kung dili ba siya balik guys kina mga bang episode nila no nga balik. At bago na po ni karon story ito malunggan. Feel mo to. And ayan guys, handungan ninyo ang kina akong suluran no, kaagi ni Dodong. So kapangalan na ako guys. Heartburn. Yes. Buong yang sakit guys no. Ug usa pala sa sintomas sa heartburn guys no, ang maglisod og ginhawa. Og to the point no nga nakuyapan jud siya guys. Manglaba ko guys. Uy, ay nako. Grabe ni kabisi guys. Og ato na sayra no nga Gaviscon pala ang tambal sa heartburn. Gaviscon nakadungog ko ana guys advertise sa radyo o sa TV no. Gaviscon yes, tinuod siya. Pero I don't think no kung mapalit ba na siya guys over the counter. Basig need pa ni resita. Sulti sa mga katiguangan. Paano sa may lami, mo ginaya itong tanon. Kay pagkalami, diyan i-admit ko sa kong amigo, ang findings sa doktor kay Ay, mamura bang wala na tayo pagla... Paminaw na to balik guys no. Ang bulawanong tambag ni Dr. Rene Obra. Kay manglabas ako guys. Mula pa sa 47. Manglaba mo na ako kay duty ko ugma. Mauna ang atong batayanan. Sakto lang ang body temperature para sa dili mo malfunction ang atong mga vital organ sa atong lawas, no? Sunod nga concern, gikan ra ba ni atong nagtaon balbakuha. Ingon sa atong amigo nga nung sibo kuno ang bata ko nawan. Sunod ba maong atake ko? Mo nang di advice nga kung kaon kag nganin mo pagkaon na mas maayo yung warm water ang kanon. O inon kay kung bugnaw dili siya advisable mo rin ipanis imong gas with titinal track lukewarm water kasi masakit nga tuon nimo kay ini ayo para na dilis na tong itaon nimo ug dali rather than cold non mo na ako ika istorya sunod na pangutana wala ka ni panugot ng pagto kay tunaw ang hangin sa sugar na ko sampai nag-drive ko sa motor ang may kahapong masahe o pahilot o kaya din ng masahe o pahilot no ganun karon di ka tulog ko ng pahilot no hindi ko sa mahilot kung
kuan ba kanang expert ba, no? So kining panuhot, kining mga panuhot, no? Meaning nag-build up ang gas dahil sinunggat yung intestinal tract o nang magka-develop ang abdominal problem, no? Mugnaw ang imong budlo, pagka-iil, nga matrap mga hangin kaya sa imong tiyan. Ang solusyon nga ni is mo paan ka, mo kaon gani ka smaller lang nga kuan dili naghan nga gamay lang nga air bali dili ka istorya sa nagkaon ka exercise a little mo kuan ka kanang mga pagkaon nga dali mailis, no? Avoid cooking while eating, ha? Ayaw man kuya tabi na atok nagkaon kay or drinking kay di maayo. Lingkod ka kung mukaon nga you follow, you chew your food slowly. Don't drink beverages by using straw. Ha? Ayaw pag-straw kung inom ka mga soft drinks. Ha? Dito wala ginugol sa baso. Mga so kaning ito na mga panuot niya di kami gini waray-waray nga term mo suhot meaning kabuhi or heartburn. Ha? Na ang ako ka istorya, no? Sunod nga pangutana, dihan gi-admit ko sa akong amigo that was finding sa doktor is heartburn. Heartburn. May mga tambal nga mag-isita ang mga doktor. Ako wala man gihapon ko maayo. Wali po man gihapon ko hanggang ron. Kung may akong buhaton, it will take time before ka maayo, no? Kato mga bisita tambal sa doktor nimo, effective to, pero akong baligo, don't expect that everything will be okay the following morning. It will take time. So, continue lang ito. Kung may heartburn ka ng problema, ayaw pag-inom o proton pump inhibitor like omeprazole, ay lahi mo ito. Ang imong imnon, kining recommend ko Gaviscon syrup. Kung balikon, Gaviscon syrup. Pero ginagawa na niya, baligya sa inyo. Naman ka sa Cebu. So, pwede rin gini. Okay? So, inaot nakasabot ka sa hospital ni mo Ludong, din sa Subo. Kung ito sa Libuan Millions, naminaw itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako Dr. Rene Obra, with Atty. Bathan. Thank you very much. Makanunayon yung paminaw sa mga radio program dahil sila rating din sa itong lugar. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide na Takaranan. Daghang salamat o maayo. So mao na to guys, no, duga na to ang bulawan ng tambang ni Dr. ni Ubra. Og ahyo po no nga naghatag to no og kaninawan ni Dodong. Daghang ito nakatunan guys no nga mga daghang ito nakatunan guys karong adlaw. Og dili maayo kuno guys no nga mo inom ta inaagi pag straw. Sagay explanation ana guys no. Siguro tungod guro no kay ang straw adunay mga chemical. O murag mao gina sa akong pagsabot guys. Kung mo inom tag paniagi sa straw mga chemical nga namilit. Mainom po natog balik guro no. Ana guro siya guys. Manong wala gi-recommend no ni doktor nga mo inom ta pinaagi sa straw. Maura pod guro, simra pod guro na no kanang mainom ta simra pod guro na guys sa baso no nga disposable kay ang baso nga disposable kuan baya na natubay ni chemical. Sumayo gid ay no nga ibaso na lang siya nga bildo para hinlo siya. Wa sa maning nakoy nakitaan diri guys ba. Nagsugbag bangos. Pero ang gigamit puro baygon kato. Nako. Nakadelikado. So man to guys. Itong pamation unya guys no, ang handumanan kung dili ba siya balik guys kina mga bang episode nila no nga balik. Bago na po ni karon story ito malunggan. Feel mo to.